Gidalit sa SED Marketing, ang tigbuhat sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, ug New Celebrity Kojic Soap. Ani akining tulumanon. Ermitanyang Bruha! Sa lain na usab nga sugilanon, mihilak na si Fanny. Gigugmata ka, ma'am. Bisag pobre ko, pero buhaton ko ang tanan aron malipay ka. Tibos nga gugmang ako ikahatag nimo. Akong gugma ang mangitag pagi, or mahatag ko nimo og karuhay. Ni ay akong tubag sa inyong balak-balak ay pagtagsa mo. O era! Mga musimos, mga kakatuka. Wa mo'y katungod nga mahigugman ako. Mahimong muhawak mo nako, pero dili sa aping, kun dili sa akong lapalapa. Palayon ako! Dili ikaw nga akong kikinahanglan. Ako ang imong gigugma, dili pa. Bisag wa ka pa musulti sa kong atubangan, pero nahibaw kong naipog ka na ako. Si Pani lang akong gigugma. O patay na siya. Busa, patay na sa mga akong gugma. Wa mamatay si Fanny. Ning ako rin an. Wa ko maginahanglan mo. Palayo! Dunay bati sa may sapa. Malipayon sila. Gamay ilong dakog. Usog nga. Husto na! Husto na! Pasig kanta niya! Tabay ko mahibalik sa kani! Dili na ka na mahimo kay patay ka na. Buhi ko! Wa ko mamatay! Buhi si Fanny! Patay na si Fanny. O dili ka si Fanny. Ikaw si Panyan. Hala! Milak na! Milak na! Milak na! Mihilak na si Fanny. Angay ka ba di ay malipay kung dunay tao nga mag-uol? Sukwahi ba di ay ang pagtulunan nga atong subayon nga kitang tanan, mugna man sa labang makagagahom? Mga higala, pamati kining sugilanon. Mihilak na si Fanny. Gisabak ning tulumanon. Ermitanyang Bruha. Sinuat ni Ray Boris. Direksyon Alan Gulyat Nagurda. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. SED Panyawan Health Testimonies. Mga pagmatuod sa kayuhan pinagi sa SED Panyawan Products sa SED Marketing. SED Panyawan Health Testimonies. Dili ko kalakaw, nagkamang-kamang na lang. Nikalit ko to. Tungod na siguro sa tiguang ba, niagig yung banhod, una naghubag ang tuhod. Unang kabulan ko tong kamang-kamang sa taas. Ay, kung anak, iyang kauban, trabaho nga. Pem na ka ng panyawan, kay epektibo do, kay na kay herbal ko na. 2 kabulan, murag, arang na siya. Motong, maakyon akong tindog na uli. Andok ko, sige nung inamato. SED Panyawan Health Testimonies. O karon na niya laing sumpay ning atong sugilanon. Mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon. Ermitanyang Bruha. Oy, sa ato pa ma'am, masagulan na dayog laing orchids ni mga orchids ni aning senyorita Pane. Oo, Luna. Mapunan. Aron ba nga madasig kitang tan-aon din eh. Habi ni mo, maayong mo atiman og mga misitas kanas Caroline. Luna, gusto kong mabalik ang atong kadasig din sa mansyon. Ug, nalipay kaayo mi si Felipe. Nga miabot ka na sa Caroline. Kay murag nakuakuhaan ang among kamingaw ni Fanny tungod ni anang Caroline. Oh, ha? Oh, ma'am. Oh, na sila. May abot na gyud kang nagpahilot. Nahala sige, Luna. Pagdali.
Ablihi ang gate. Ay, unsa karon? Ang imong pag-umangkon, ma'am, si Caroline, murag ihaw. O gano ba ha? O sa nahita mo? Uy, nahitabo, Tyo! Tiya! Nakasinggit lang ko sa kagilok sa hinikapan ni Renan. Dong Renan, sige lang inalsahay, dong. Sukat pag-abot ni De Caroline dinis mansion, permi malan na nimong alsahon lagi. Angang, napiang man ko. Parating pa Mama. Sige. Ipahimutang siya rin na. Sige, ma'am. Ibutan ti ka. Kumusta mapaghilot niya rin na? Okay na siya, sir. Dili ko grabe ang iyang piyang. Matulin ko pitong. Sige, sir ha. Ako na itarong parking sa kinan. Thank you, Renan. Salamat. Uwa ka na ba gibati nga sakit, Caroline? Uwa na, Tiya. Og abi ninyo, Tyo Felipe, Tyo Esper, ganahan ka ko ni Renan. Dili yun ay kamaako. Nang Luna? O sige, manang ako maayo. Manang ako. Kadili man yun ka kanako maangkon. Hala, sige. Kada sangpit ni muna ako, manang! Kaniadto sa buhi pa si Senyorita Pani, dili ka maako. Kaya nahigugma ka sa atong agawon. O karon nga patay na siya, abi ko ako ka na. Pero dili dahil gihapon. Kay mauna sa imong gimahal si Caroline. Nang Luna, ayaw pati kagtabi niya. Madungkan ka. Manang nasad manang. Sakit na biyaning batang ko ha. Kaya nga no, wa ko no kaganahe. Sige good ni mo sige alsa. Kada adlaw kang naghikap sa ing lawas. Nya wa kaganahe. Dili ko ganahag babae mag-una-una. Gusto ko muli kayo niya. Pero ako mahimo. O dili may tabo nga ganahan ko niya. Si Senyorita Fanny ang ipangandoy ko hangtod karon. Unsyain. Gilain kong nagtanaw ni Renan nga nag-alsa ni Agaw Caroline. Huwag ko magkasabot sa kong gibati. Murag, basta huwag ko magkasabot. Nganong mura man kong kisakitan. Nganong nagselos man ko. Dili ko angay mo patik ingon ini. Dili. Bahala na. Dili ko maniud to. Dili ko mukaon ng pagkaon nagihatag ni Renan. Bahalag mapadus na diha. Sir, ato na ko. Hapon na. Muhapit pa ko sa katuban. Sige Renan. Pero mubalik ka din hiugma ha. Tigalig mangita ni mo si Caroline. Ayaw lang paglakaw, Renan. Ha? Dili ko gusto nga mauli ka. Gusto ko ani ka mato karon sa mansyon. Ma'am, dili mahimo. Doon ako'y pamilya. Ako pang atimanon si tatay sa payag. Karon ra bitaw.
Basta dili ko masagot nga mapauli ka. May ubos ko nimo kung mauli ka. Tiyo, ayaw pa pauli sa Rinan. Sige na, Tiyo. Kapiin na. Pero wagit mo balik sa Renan. Ingon si balikon ko niya. Nalingaw na tingalig maayo uban ni Agaw Caroline. Maong nalimot na lang siya na ako. Magkakon sila. Magkakon ka, Renan. Himo kong gisaaran pero tungod lang sa babae gikalimtan na lang ko nimo. Magkakon. Oh. Ngalong mihilak mo ko. Nabuang naman tingali ko. O tay, nandyan na pala kayo. Kumusta ang bukid? Marami tayong ani na gulay, anak. Marami tayong may bebenta sa palengke. Magandang balita yan, tay, pero bakit matamlay kayo? Sumasakit na naman ang katawan ko, anak. Para talaga ang tumatanda. Said liniment lang ang katapat niyan, tay. Halika, hilutan natin. Sakit ng katawan, sakit ng kalamnan, imasahe ang Sad Liniment Oil. Sakit ng ulo, maging kagat ng insekto, ihaplos ang Sad Liniment Oil. Mabisa, mabango, subok na sa mahabang panahon. Anak, punta na ako ng bukid. Salamat sa Sad Liniment. Sad Liniment Oil, a quality product of Sad Marketing. Dili ko angay mo ilak. Uway obligasyon si Renan ako. Igo lang ko niya gitabangan. Busa dili ko angay mahiubos kung dili ko niya balikon din Pero, naon sa man ko. Murag isakitan kong maayo nga nagkasuod sila. Si Renan o si Agaw Caroline. Niyapag mantingali ko! Renan? Umanak pa nihapon sila si Tiyo ug Tiya. Pero ako wa pa. Kaya dili ko ganang mukaon kung wa ka. Ha? Gusto kong magdungan ta kaon. Kuan, may kaor ko diri sa gawas, ma'am. Kami si Dongrinan ang nagdungag kaon dire, Caroline. Unsa? Ay, pirmi man ni namong buhaton. Kana magdungan magpangaon. Basta ni alas rin nan, magdungan gid mi kaon. Usara gani among plato, unya maghinungitay man gani mi usahay. Ngano wa man mo magpahibaw nga mga una mo? Uy, hala, nasuko ka. Ha? Nasuko kang nagdungan mig-it, si Renan. Wa ko man hapon. Kay makigdungan ko niya. Unya human na di mo kaon? Biset! Uy! More gidangat. Ngilngiga, kadaling migawa sa kangilad sa batasan. Kuyaw na ni. Murag mas ngilad panigbatasan kay ni anhing senyoreta pane. Nanlo na, ato na ko. Mupauli ko. Ay, tepa. Di man kakakapapauli o ni Caroline. Nahasol ko. Dili ko ba mutang. Busa, mupauli ko.
Dili ka makahatag na ko gikayon. Biyangyo ko nimo nga ani ka matuog sa mansyon. Di ka ba makahatag na kong pabor? Ma'am, nabala ka kong tatay. Tingali ko siya makatumar siyang tambal. Ngano man? Nganong dili man, tiguan ko ng imong tatay, God. Mas butan pa ganito nimo. Basta ka dili ko masagot na mo pauli ka. Basta, mapauli ko, ma'am. Paselo ako. Renan! Renan! Ayaw lagi pagpauli! Renan! Caroline! Caroline, sa manita mo, ha? Diyos! Si Renan! Huwag yun maminaw na ako! May pauli, God! Gibiyakan siya ka ni Renan! Panyang, ako rin miabot. Ablik. Oh. Ngayon na ikas ka, boss. Gig nanti ka di ka magawa sa payag. Tigli ba kita kas mga saop nga nasuko ni mo? Wa ko mahadlok. Oh. Naghuwat ko nimo. Kay mananghid ko mubalik ko sa langot. Unsa? Mupauli ko dito. Kay mautoy akong Pinoy-anan. Huwag ka pa di magkasabot sa kong gisulti. Natultulan na sa pangasaopan na akong pa. Huwag mamilgro ka. Kung mabalik ka pa dito. Bahala na. Basta kay mupauli ko sa langop. Kay nakasamok lang ko nimo. Unsa ba nitabo ni mo? May kalit man lang ka. Dili ka na angay mahasol pa na ako. Kay daghan ka nagiatiman. Naapas Caroline. Huh? Basta mubalat ko sa langop. O ka ng pagkaon nga imong gida. Ikaw na lang kaon, anak. Wa ka man hapon? Busog ko. O wa ko magkinahanglan ng pagkaon nimo. Diya ka na. Ayaw pa na ka. Balik na rin. Patuon ako. Patuon ako. Uy, iko! Mubalik lagi ko sa langob. Daw tang mahitabo ni mo. Kung makitaan ka nila, do. Busa, di ka muskot yung mabalik ka sa langob. Sige na. Balik sa payag. Uy, iko! Sige na. Balik sa payag. Uy, iko! Hilom. Hilom. Hinayam tingog. Tigli madunggat sa mga saup. Dali. Dali na. Dali na. Ay! Ayokong alsaha! Uy, iko! Bahala masuko ka. Basta dili ka pa mahimo mabalik sa langop. Mahimo mabalik ka dito. Pero dili pa karon. Kialas ako ni mo paingon din ni Sol sa payag. Giingon ba ni mo ato pag-alsa si Caroline? Huh? Maayo kay kag moalsa og babay. Mong giganahan og may si Caroline. Og dugay kaniyang gibuhian. Diin ka pagkakita nga gialsan ko siya. Dito ko sa payag sa manghihilot. Nagpalayo ko. Pero klaro kay na kung imo pag-alsa ni Caroline paingon sa payag. Ug klaro kang giganahan ka. Ampay sad nimo. Nangabubho ka ba? Ha? Nga nasuko ba ka? Nga kung gialsa si Caroline. Nagsilos ka ba? Ha? Unsa man ka ang sunod nga mahitabo? Mahigala pa matia ang sunod sumpay ning sugilanon. Mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon. Ermitanyang bruha, gidalit ka nato sa maayo kabubuton sa SED Marketing.